Bulahan ang tao nga wala nagakinabuhi sumala sa tambag sa mga daotang tao. Wala nagasunod sa ginabuhat sa mga makasasala. Ug wala makiguban sa mga tao nga nagabugal-bugal sa Dios. Kundili nagakalipay siya sa pagsunod sa mga katudluanan nga gikan sa Ginoo. Ug nagapamalandong siya niini adlaw ug gabi. Sama siya sa kahoy nga gitanom sa daplin sa sapa nga mamunga sa panahon sa tingbunga ug dili malaya ang iyang mga dahon. Ug ang tanan niyang buhaton magmalampuson. Apan dili ingon ni ana ang mga taong daotan. Sama sila sa tahop nga paliron lang sa hangin. Busa sa adlaw sa paghukom, silutan sila sa Dios ug dili sila iipon sa mga matarong. Kay giniyahan sa Ginoo ang pagkinabuhi sa mga matarong, apan ang pagkinabuhi sa mga daotan maghatod kanila ngadto sa kalaglagan.